Padayong nagmonitor karon ang City Disaster Council sa Mandaue sa mga bantayanan nga lugar taliwa niya padayon niya pag-uwan-uwan nga nasinati. Ang report ni Nico Serino. Sukad kagahapon na sinati ang pag-uwan-uwan sa dakong bahin sa Metro Cebu. Sa advisory sa DOST Pag-asa, epekto kini sa low pressure area nga anaa sa may Camarines Norte. Tungod ni ini, mipahimangno sila sa mga nagpuyo sa landslide ug flood-prone areas nga magmatngon. Sa Mandaue City, lakip sa hugot nga gimonitor karon ang mga kabalayan nga nahimutang palibot sa mga sapa sa posibleng pagsuyla sa tubig. Gikan sa City Command Center, hugot sab nga gibantayan ang ubang sapa sa syudad sama sa Butuanon. May mga CCTV nga gimontar aron ma-monitor ang estado ni ini. Probably nga mabinantayo ng ating mga kaisunan, ilabi na katong daplin sa sapa. Patawagon ginato dire dayon sa Command Center. Gipahibaw sa CDRRMO, wala pa'y na-monitor nga pagbaha apan alerto ang mga responders sa dakbayan. Especially sa Butuanon, sa Mahiga nga mabinantayo ta karon kay so, ang kuan sa Pag-asa until ugma pa niya ang kuan sige nga awan. Samtang sa lungsod sa Konsolasyon, gimu sa mga residente sab kining baha sa may barangay Tayod. Usa ka mulupyo na nawagan og aksyon kay nakahasol sa mga mangagi sa dapit labi na kun may magbisikleta. Taod-taod na kuno kini nga problema nga gipanawagan nila nga maaksyonan. Apan sa text message ni Tayod Konsolasyon Barangay Captain Blesilda Villo, gipasabot niya ang maong kalsada usa ka national highway ubos sa jurisdiksyon sa DPWH. Ang barangay mihimo na og aksyon sama sa pagpasuyop sa tubig aron maayom-ayom ang sitwasyon. Samtang wa pa kakuha og habig sa DPWH ang GMA Regional TV. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.